Tabo ballpen. Iyan, usaha na paghagot ato ng dahang bukong. Hi guys, welcome to my vlog. Ipano nagkuan niya sa sako. Daghanang umang dire. Daghang ang umang nagagmay pero kita ko gamahan sa umang. Ha? So na siya daghan dito. Na pa may sako. So daghan siya kay nang limpyo. Ayan. Lawon! Muli nagbataan niya. Buringan. Bayro sa hilas biki mahuga ko. Abi kinito tipsi nila sa? Asa mo mang limpyo wali daghan ri ilalom. Kagihuwad na nino. Picture mo, oy, atas ay rin. Dito, Yara di malimpyo ni dagat. Ilukuton na ni kalimpyo. Ang ipanghakot, manggitapok. Pwede na gano'n na lawon. Ay, daghan rin. Well, kasi kailan mo balik-balik. Di hangin ni, daghan rin ilalo. Salamat kayo sa sponsored sa Sinugbang Baboy. Okay, ayan. Katapos naming maglinis doon. Maglinis! So, shout out nga pala kay Rosel Magnuson. Shout out nga pala salamat sa baboy ha. Salamat kayo. Shout out sa itong mga cook sa nagsugbag baboy. So, ayan. Wow. So, apilon ka na to sa pictures para inon siya gisugba. Okay. So, ito yung magaling na cook natin, no? Yes! Hello guys! Shoutout nga pala kay Chad Villamoran. Kapila mo, bihewa siya. Baboy mo. Mapos black. Gigutom na ko? Ay. So naluto na, mga na meron. Dugaya sa mahigwa ng tigiwa. Yan. So, ayan guys, gipaspasan niya. Paspas na kayo. Ayan. Ayan. Oo. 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 So, tungkog na.
Hukom na na eh. Yan. Nine. Ay, pwede naman niya. So, human na may pang limpyo. Ayan, limpyo na kayo. So, ngaon namin. Yan. Isa ba yuta man? Jimal.